Kulturang manasigon sa Panay Lucianon of Santa Lucia National High School. Kadako na sa kausaban sa Asturias karon ang naila kaniadto nga naghalin karon usa na kalungsod nga mauswagon. Hala, naa si Luluhin nyo! Luluhin nyo! Mga apo! Mga apo, paminaw kamo sa usa ka karaang sugilanon. Ang sugilanon sa atong dapit sa kanhing naghalin. Mga katawhan kaning adto nagagikan sa lain-laing bahin. Dili sila lumad ni ining yutaa. Apan gipuyo-puyo sila sa hangin nga masusama sa liso nagipatpad sa kapalaran padulong sa kasagpang bahin nga mao ang naghalin. Kamu sa Asturias sa akong lolo, sa iyang mga istorya sa unang panahon. Nangabot ang mga tao uban ang kadasig ug pagtuo. Naghiusa sila dili lang sa yuta, apan sa ilang mga kasing-kasing. Naghiusa sa yuta, nagtanom og paglaom, nagtukod og panimuyo, diin ang mga damgo nagtubo. Señor San Roque, kami nagpasalamat sa grasyang naraman. Sa pagpadayon sa kaysayan at kultura, nagipanday sa buong sigot ugma sa katawhan sa Asturias.
kita karon ipahimulos sa bunga sa panikamo. Sa ngalan sa katauhan sa Asturias, uban sa suporta sa tanang lider, ug sa grasya sa labang mga agamo, isip ninyong mayor, akong ideklarar nga ang lungsod sa Asturias, usa na ka-opisyal nga first-class municipality. Bisan pa sa dagkong kausaban sa kalibutan, padayon nga ragdan-ag ang espiritu sa mga Asturias noon. Ang atong kasaysayan, tradisyon o palagiusa, dili malimtan, ug dili ang atong karugian, kaniadto hangtod karon mapabilin. Daghang salamat contingent number 5, Kulturang Madasigon sa Banay Luciano. They will